Please turn with me to Romans chapter 3 verse 27 hangtod sa 30. Roma kapitulo 3 bersikulo 27 hangtod sa 30. And this is what the word of God says. Busa hain man ang pagpanghinambog, wala kini labot. Pinaagi sa unsang kasuguan? Sa mga buhat? Dili, kundili pinaagi sa kasuguan sa pagtuo. Tungod kay atong gibarugan nga ang tawo giisip nga hingpit diha sa pagtuo, nga bulag sa mga buhat sa kasuguan. O ang Dios ba Dios sa mga Hudiyo lamang? Dili ba Dios usab siya sa mga Hintil? Oo, sa mga Hintil man usab. Sanglit usa ra ang Dios nga iyang isipon nga hingpit ang pagtuli pinaagi sa pagtuo ug ang walay pagtuli pinaagi sa pagtuo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sugod sa bersikulo 18 sa chapter 1, mga kaigsuunan, gilarawan ni Apostle Paul ang terrible nga takboy sa sala nga mo'y naghatag kanato og explanation sa atong panginahanglanon sa kining gitawag og justifying grace sa Dios. Justifying, kining pagaisipon kita nga matarong atubangan sa Dios, dili pinasikad sa atong maayong buhat, kundili pinasikad lamang sa grasya sa Dios. Sa bersikulo 23 sa Romans chapter 3, mga kaigsunan, gilarawan ni Apostle Paul ang problema sa kasalanan isip universal. Buot pasabot, tibuok kalibutan, wala gayoy exempted niini. Ang giingon sa Romans 3:23, "Kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang alang sa iyang kahimayaan." Ang tanang mga butang kinahanglan nga magsalamin sa kahimayaan sa Dios. Ang tanang binuhat sa Dios kinahanglan nga magtuboy sa kahimayaan sa Dios. Ang mga tawo nga gibuhat sa Ginoo, particularly gibuhat kita sumala sa hulagway sa Dios. Ug aduna kitay responsibility nga atong i-reflect ang himaya sa Dios. Pero unsa ang nahitabo, mga kahigalaan? Gidumtan sa tawo ang Dios ug gibayaw sa tawo ang iyang kaugalingon. Mao nga matag usa kanato guilty, kitang tanan. Gumikan kay wala nato tan-awa ang kahimayaan sa Dios. Instead, atong gipulihan ang Dios sa bisag unsang butang niining kalibutana. Mao kini ang essence sa kasalanan. Mas gipili nato ang ubang mga butang kaysa atong Dios. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 21, "Tungod kay bisag nailhan nila ang Dios, wala nila himayaa siya isip Dios." And Romans chapter 1 verse 23, "Ug gipulihan nila ang kahimayaan sa Dios nga dili madunot ug mga larawan nga kamayong sa tawo nga madunot." You see, man is really most ready to replace God with something else. Romans chapter 1 verse 25, ang giingon dinhi, "Tungod kay gipulihan nila og bakak ang kamatuoran sa Dios ug misimba sila og nangalagad sa binuhat imbis nga sa magbubuhat nga siya lamang ang pagadaygon hangtod sa kahangturan. Amen." Mao nga wala kita makapasar sa kahimayaan sa Dios gumikan kay atong gipulihan ang Dios ug laing mga butang. Atong gihigugma, atong gihatagan og bili ang dili maihap nga ubang mga butang niining kalibutana labaw pa kaysa kahimayaan sa Dios. Mao nga ang matag usa kanato nagbarog nga guilty ug hinukman atubangan sa Dios. Ug ang matag usa kanato makadawat sa hingpit nga hustisya sa Dios, and that means takos ang matag usa kanato nga sentensyahan sa walay katapusang silot ug wala gayoy mabuhat ang tawo aron mapasaylo siya ug aron mapakawalay sala siya atubangan sa Dios. But the good news, and this is the Christian gospel, ang good news, mga kaigsuunan, is that nag-provide ang Dios ug pamaagi aron kita mapasaylo nga dili maligsan ang hustisya sa Dios. Pero bugtong pamaagi lamang kini. Pamaagi sa Dios ug dili pamaagi sa tawo. Ug ang pamaagi sa Dios Maghatag siya kanato og pagkamatarong, dili gikan sa atong kaugalingon, kundili pagkamatarong sa lain, pagkamatarong sa atong Ginoong Hesus Kristo. Nga bulag sa balaod, dili kini moresulta gumikan sa atong pagtuman sa balaod. Romans chapter 3 verse 21 ang giingon dinhi, mga kaigsunan. Apan karon gipadayag ang pagkamatarong nga gasa sa Dios nga bulag sa kasuguan ug gipamatud-an sa balaod ug sa mga propeta. Ang pamaagi sa Dios sa kaluwasan iyang gi-ordain, iyang gitakda sa paagi nga siya lamang gayud ang mahimaya, mga kaigsunan. And this is because buhat kini sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Mao kini ang atong kaluwasan. It is really humbling to man, pero nagbayaw kini sa atong Dios ug wala gayoy luna ang garbo, ang makasasalang garbo sa atong kasing-kasing sa mga tinuod nga luwas gumikan kay wala kitay parte sa atong kaluwasan. Gidawat nato ang kaluwasan nga libre, but we had no contribution whatsoever. Mao nga sa atong teksto ang giingon sa verse 27 sa Romans chapter 3, busa hain man ang pagpanghinambog, wala kini labot. Pinaagi sa unsang kasuguan? Sa mga buhat? Dili, kundili pinaagi sa kasuguan sa pagtuo. O gihimo kining tataw ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ang giingon dinhi, tungod kay sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa inyong kaugalingon, gasa kini sa Dios. Dili pinaagi sa mga buhat aron walay si bisan kinsa nga manghinambog. And then, giusab kini ni Pablo sa pagbatbat sa Romans chapter 4 verse 2. Ang giingon dinhi, tungod kay kung si Abraham giisip nga hingpit pinaagi sa mga buhat, aduna unta siya'y ikapanghinambog apan dili sa Dios. So nakita nato, mga kaigsuonan, sayon ra kaayo nga manghinambog kita sa atong pagkamaayo. Pero wala kitay ikapanghinambog atubangan sa Dios. Kanang pagpanghinambog makamatay kana. Ug ang rason nganong dili i-surrender sa mga tawo ang ilang kinabuhi kang Kristo is because nagtuo gayud sila nga okay ang ilang kahimtang atubangan sa Dios. They vainly trust in their own goodness nga igo na atubangan sa Dios. Ang ilang garbo mao ang ilang ikalaglag. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining takna. Una, one great curse, usa ka dakong tunglo. Ikaduha, one great hindrance, usa ka dakong babag. Ug ikatulo, one and only Savior. Bugtong nga manluluwas ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong, mangayo una kita sa iyang pagtabang. Let's pray. O labing gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron makapamalandong sa imong pulong ug nagtuo kami nga gamhanan ikaw. Bisag unsa kagahi sa kasing-kasing sa mga naminaw karon, aduna ikay gahom nga mupahumok niini. Ug hinaot nga mudangat kini sa paglig-on sa among pagtuo ug kaluwasan sa mga wala pa nakaila sa among Ginoong Hesus Kristo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Unang punto, one great curse. Usa ka dakong tunglo. Unsa man kini, mga kaigsuonan? Ang garbo. Usa kini sa dakong tunglo nga nakatakboy sa kasing-kasing sa tawo. Mao kini ang nagunang problema sa tawo gikan pa sa sinugdanan. Unsa man kining garbo? Kung atong hatagan og definition ang garbo, unsa man kini? Matod pa ni Noah Webster, mga kaigsunan, ang garbo mao kining generous elation of heart. Generous nga pagbayaw nato sa atong kasing-kasing. A noble self-esteem springing from a consciousness of worth. Atong giisip nga bililhon gayud kaayo kita. Now, matag tawo niining kalibutana, gibati gayud niya nga ang iyang kinabuhi bililhon kaayo. Espesyal siya sa iyang pamati. Ug giisip sa matag usa ka tawo nga ang iyang idea mao ang pinaka best sa tibuok kalibutan, ug masakitan siya, masilo siya kung ang ubang tawo dili muuyon sa iyang idea. Ang pinaka peligro kaayo nga manifestation sa garbo mao nga atong ibayaw ang atong kaugalingon labaw pa kaysa Dios. Na walay mga tawo nga muangkon nga mao kini ang ilang ginabuhat, pero kung atong tan-awon ang dagan sa ilang kinabuhi, ila gayong gituboy ang ilang kaugalingon mas labaw pa sa Dios. In fact, guilty ang matag usa kanato niining maong sala. Ug niadtong wala pa nato mailhi ang atong Ginoong Hesukristo, mao man kini ang atong lifestyle. Atong gibayaw ang atong kaugalingon labaw pa kaysa Dios. Ang atong kaugalingong kabubuton mao ang atong gituman ug atong gibaliwala ang sugo sa Ginoo ug ang mando sa Ginoo. Ang pulong sa Dios tataw kaayong nagaingon nga matag usa kanato guilty niini nga crime, niini nga krimen. Ang atong Ginoo mahimayaon kaayo nga hari sa iyang mga binuhat. Ang atong Dios takos gayud kaayo sa tibuok natong kinabuhi nga ato siyang halaran. Ang atong Dios takos sa atong hingpit nga pagsunod ug pagsimba. Pero wala nato kini buhata. Wala nato kini mabuhat. Instead nga atong dawaton ang panalangin sa Ginoo nga adunay pagpasalamat, atong gitagbaw ang atong kaugalingon, atong gipasulabi ang atong tinguha, ug ang Dios wala nato pasidunggi. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 21: "Tungod kay bisag nailhan nila ang Dios, wala nila himayaa siya isip Dios ni nagmapinasalamaton man." Now, dili nato buot hunahunaon nga ang Dios wala nato siya ligsi, mga kaigsunan, but this is what man is actually doing. We don't want to think about God. Ang tawo, dili niya buot nga mahunahunaan niya ang Ginoo sa tanang higayon. So, dili komportable ang Dios, ang tawo, kiwahan ang tawo nga ang Dios musantop sa iyang hunahuna, mao nga papason dayon sa tawo ang Dios kung musantop ang Dios sa iyang hunahuna. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 28, mga kaigsuonan. Please turn there. Ang giingon dinhi, "Ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka law-ay nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan." Now, sa atong garbo, atong gipapas ang Ginoo gikan sa atong hunahuna. Ug ang Dios nagpadayag nga aduna siya tunglo ug kapungot sa mga makasasala. Mao kini gihimong tataw ni Apostle Paul sa Romans chapter 1 verse 18. Ang giingon dinhi, "Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo." Pero imbis nga hinuklugan kini sa mga tawo, sa ilang garbo, ila kining gibalibag gikan sa ilang hunahuna ug sa magarbuhon nga kasing-kasing, muingon ang tawo nga dili na ako. Wala na suko ang Dios kanako. Gumikan kay dili man ako tantong dautan. Pero ang pulong sa Ginoo sa Romans chapter 3 nagaingon, mga kaigsuonan, "There is no one righteous, no, not even one." Ug kung ang tao maghunahuna nga siya matarong atubangan sa Dios, mao kanay makapababag kaniya nga iyang pangayoon ang kaluwasan gikan sa Dios, nga iyang pangitaon ang dagway sa Dios. Romans chapter 1 verse 22. Ang giingon dinhi, "Nag-angkon sila sa ilang kaugalingon nga mga manggialamon. Nahimo hinuon silang mga buang-buang." Psalm chapter 10 verse 4. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, "Ang dautan pinaagi sa garbo sa iyang panagway dili mangita sa Dios. Ang Dios wala sa tanan niyang hunahuna." This is what the people in the world are doing because they think that they are okay in the sight of God. They do not seek the grace of God. They do not feel their need of God and His saving grace. Ang Dios dili nila buot nga magpundo sa ilang hunahuna. That's the first point. Mao kana ang tunglo nga nagtakboy sa kasing-kasing sa mga tawo. Ang garbo, mga kaigsunan, ug ang garbo, ikaduhang punto, mao ang babag nganong ang tawo dili gayod muduol kang Kristo. Ang garbo ang nag-unang hinungdan nganong ang tawo galikay sa Dios. Ug daghan kaayong manifestation ang garbo sa tawo. Ang tawo, satisfied na siya sa iyang kinabuhi. Satisfied na siya nga wala siya'y Dios. Busy kaayo ang tawo aron maghuna-huna og maminsar alang sa eternidad. Ang tawo confident nga aduna pay ugma, hayag ang iyang kaugmaon, and then bisag unsay mahitabo sa ugma, mahimo niya kining i-handle. Gumikan kay utukan siya sa iyang pamati ug matarong siya sa iyang pamati. Walay oras ang tawo, wala siya'y panahon alang sa iyang kalag. Manggialamon kayo siya sa iyang pagpamati aron mamalandong niining mga butanga. Ug ang tawo nga makasasala, garbuso kaayo aron moangkon nga siya makasasala. Ug siya nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios that he is absolutely wretched. And that is why kung ang balaang espiritu magpanglihok sa kasing-kasing sa usa ka tawo, mabati gayod niya ang iyang wretchedness. Matud pa ni John Newton, "Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me." Now sa una, wala nabati ni John Newton nga siya wretched. Pero niadtong milihok ang balaang espiritu sa iyang kinabuhi, he felt his wretchedness. Ug iyang gitugyan ang iyang kaugalingon sa grasya sa Ginoo, and that is why he was able to compose the hymn, "Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me." Sa garbo sa tawo, nag-establish siya, nagtukod siya og iyang kaugalingong standard sa iyang kaugalingong autoridad. Nagbuhat siya og mga desisyon nga bulag sa Dios and he sets his own standard and behavior. Mao nga ang tao masuko gayod kung imong i-point out ang iyang sala, imo siyang hukman sa iyang pamati, masuko gayod siya. Gumikan kay ang iyang pamati, ang iyang autoridad, absolute. Ug walay tawo nga adunay katungod nga mubadlong kaniya ug i-question ang iyang binuhatan. Yes, ang tawo moangkon pud kunuhay nga siya masipyat. Pero dili gayod siya mutuo nga siya dautan kaayo and evil in the sight of God. But that is what the Bible describes all humanity, that we are wicked and evil in the sight of God. Ang definition sa dictionary mahitungod sa wicked is morally very bad, disgustingly unpleasant. Ang description pa sa dictionary mahitungod sa evil is morally reprehensible, arising from a bad character. Well, ang tawo, basin og muangkon siya nga dunay mga bad things sa iyang kinabuhi, pero dili niya gustong angkunon that he is really a bad person. And that is why kung iwali nimo ang ebanghelyo ni anang tawhana, kung imong iwali ang cross, nga si Kristo namatay didto sa cross gumikan sa pagkadautan sa maong tawo, it doesn't make sense to him because he feels that he is a good person. Kining idea nga giula ni Kristo ang iyang dugo isip sakripisyo sa mga makasasala, katawanan kini alang kaniya. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Binuang kini alang kaniya. Ang giingon dinhi, tungod kay ang pagwali mahitungod sa cross binuang alang sa mga nangalaglag. You see, the lost person, posible nga iyang gakson ang relihiyon kung sa iyang pamati iyang gikita ang pabor sa Dios. Kung sa iyang pamati nga pinaagi sa iyang pagpaningkamot, naangkon niya ang pabor sa Dios. So posible nga ang tao muundang sa iyang paghubog-hubog, muundang sa iyang pagsigarilyo, muundang sa tanang mga binuang atubangan sa katilingban, nya magsugod siya og tambong sa simba, nya mudayig pud siya sa Ginoo pinaagi sa iyang baba, mubasa pud kunuhay siya og Bible. Pero sa iyang hunahuna, Gibuhat niya kining mga butanga aron siya madawat sa Dios. That is pride. Ug gilinaw gayud sa Ginoo, gihimong tataw balik-balik gayud kayo nga imposible gayud nga pinaagi sa atong pagpaningkamot atong maangkon ang pabor sa Dios. There is no one righteous, no, not even one. Ang atong pagkamatarong hugaw nga trapo lamang atubangan sa Dios. Romans chapter 3 verse 20. Bulag kini sa atong pagpaningkamot. Ang pagkamatarong nga nadawat nato gikan sa Dios, nahimulag kini sa atong pagpaningkamot. Ang giingon dinhi, busa pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. Prangka ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. So if you are thinking that because of your good work, you can earn the favor of God, banish the thought. Because that is really impossible. The Bible says categorically nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, that means pinaagi sa atong good works, walay tawo nga pagahingpiton atubangan sa Dios. And that leads us to the third and final point. One and only Savior. Adunay usa lamang og bugtong manluluwas. Gitataw kini sa Biblia over and over. Ang kaluwasan gikan lamang sa Ginoo. Pait kini nga tabletas nga tunlon sa daghang mga tawo. Gumikan kay gi-insist nila nga sila ang hinungdan, sila ang nagluwas sa ilang kaugalingon. Sila ang hinungdan nganong dawaton sila sa Dios. They want to maintain control over their lives. Ug ila gayong pugson nga ang ilang mga maayong buhat mao ang nagpalit sa ilang kaluwasan. But the Bible tells us we have nothing to offer. Wala gayud kitay mapalit or mabayad atubangan sa Ginoo aron maangko nato ang iyang pabor. Romans chapter 3 verse 12. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, silang tanan mitipas sa dalan, kauban silang tanan nga nahimong walay hinungdan, walay nagbuhat og maayo, wala, wala bisag usa. Now, basin og dunay naminaw nato karon nga moreklamo, muingon nga, "Oy, ang akong church attendance, dili ba kini kwentahon sa Ginoo?" Wala ka naluwas ug dili gayud ikaw maluwas pinaagi sa imong church attendance. Ug basig moingon ka nga nagampo man pud ko mausahay, dili ba naiphon sa Ginoo? Naningkamot ko aron mahimong maayong tawo, dili ba ka naiphon sa Ginoo? Mao ba kana ang imong gipanghinambog higala? Paminawa ang giingon sa Biblia. Romans chapter 3 verse 27. Ang giingon dinhi, busa hain man ang pagpanghinambog. Wala kini labot pinaagi sa unsang kasuguan, sa mga buhat, dili. So ayaw kwentahi ang Ginoo sa imong good works because your good works are nothing in the sight of God. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang kaluwasan buhat kini sa Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Well, una sa tanan, kinahanglan nga masabtan nimo that you are wretched in the sight of God. You have to understand the utter ruin of man. Ang matag usa kanato hinukman, ang matag usa kanato takos nga pagasilutan sa impyerno, ang matag usa kanato dautan og dulumtanan atubangan sa Dios. Ug ang hingpit nga hustisya sa Ginoo nagmando nga mabayaran gayod ang tanang sala. Ug wala gayod ikay mahimo aron tabangan nimo ang imong kaugalingon aron mausab ang imong kondisyon atubangan sa Dios. You are totally unable to satisfy your debt. Dili nimo mabayaran ang imong atubangan, ang imong sala, ang imong utang atubangan sa Dios. Layo gayud kayo ikaw sa Dios. Sama sa kalayon sa sidlakan ug kasadpan, you are far from God. Mao nga ang kaluwasan, mga kaigsuonan, trabaho lamang kini sa grasya sa Ginoo nga nagtubos sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang kaluwasan buhat kini sa Dios. Wala gayoy contribution ang makasasala nga katawhan sa hingpit nga buhat sa atong Ginoo. Because only God can justify the ungodly nga dili maligsan ang iyang hingpit nga hustisya. Adunay Bugtong pamaagi lamang ang Dios aron kita pagaisipon nga matarong atubangan niya. Bugtong pamaagi nga atong maikiyasan ang silot didto sa impyerno. Una, kinahanglan nga angkunon nimo nga ikaw makasasala. Kinahanglan nga muangkon gayud ikaw nga ikaw dautan atubangan sa Dios. Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. Ikaduha, kinahanglan nga angkunon gyud nimo nga wala gyud kay mabuhat aron tangtangon ang imong guilt, ang imong pagkasad-an atubangan sa Dios. Ang imong pagkabuutan, ang imong pagkamaayo, wala ka na'y pulos atubangan sa Dios. Dili ka na makatangtang sa imong pagkasad-an. Gumikan kay wala gayoy tawo nga matarong nga makapasar sa standard sa Dios. Sama sa giingon sa Romans 3 verse 12 once again, walay nagbuhat og matarong, wala, wala bisag usa. Ikaduha, gumikan kay ang hustisya sa Ginoo nagmando nga ang sala kinahanglang pagasilutan. And God is perfectly just. Unsaon man nga ang imong good works makatagbaw sa hustisya sa Dios, dili gayud makatagbaw ang imong good works sa hustisya sa Dios. Ikatulo, kinahanglan nga imong itambog ang imong kaugalingon sa kaluoy ni Kristo, gumikan kay maluluyon gayud siya. Kinahanglan nga musalig ka kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan. Mao kini gipasabot kanato sa Romans chapter 3 verse 24 to 26. Ang giingon dinhi, sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya isip gasa pinaagi sa paglukat nga anaa kang Kristo Jesus, nga siya mao ang gihalad sa Dios isip halad alang sa paglukat pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Gibuhat niya kini aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob gipalabay niya ang mga kasalanan nga nabuhat sa nangagi aron mapamatud-an sa kamulong nga panahon nga siya matarong ug aron mahimo siyang hingpit ug tig-isip nga hingpit sa tawo nga adunay pagtuo kang Kristo Jesus. Praise God. Nahimo kitang hingpit atubangan sa Dios pinaagi sa iyang grasya. Nahimo kitang matarong pinaagi sa dugo ni Kristo. Gikinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo aron ang atong sala mapasaylo, mapapas, ug ang Ginoo mao ang nagdeklarar nga matarong sa tanan nga mga nagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang kinabuhi, sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, ingon nga tigpataliwala kanato ug sa Dios. Ug kining tanan tungod lamang sa grasya sa Dios. Dili gayud mutugot ang Ginoo nga adunay luna sa pagpanghinambog sa kinabuhi sa usa ka tinuod nga magtotoo. Salvation is presented as a gift. Gasa kini, mga kaigsuonan. Romans chapter 3 verse 24. Ang giingon dinhi, sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya. And grace means gift, unmerited favor. Mao kini ang grasya, libre kini nga gihatag. Wala kini kantidad, dili nato kini mapalit. Ang kaluwasan, dili gayud nato mabayran. Dili nato kini mabansilian og bisag unsa. Mao nga ang mga tawo nga naghuna-huna nga pinaagi sa ilang pagpenitensya mapalit nila ang grasya sa kaluwasan, pinaagi sa ilang pagtabang sa mga kabus, pinaagi sa ilang paghatag og offering mapalit nila ang pabor sa Dios. Terribly wrong. It's not because of our good works. Our salvation can only be received by faith. Mao nga ang giingon sa Romans 3:27 sa atong teksto once again. Where is boasting then? It is excluded. By what law? Of works? Nay, but by the law of faith. Daghan kayong mga tao nga nanghinambog sa ilang pagkabuutan o pagkamatarong. Pero dili kini makatabang nimo higala sa utlanan or sa katapusan sa imong kinabuhi niining kalibutana. Kung mubarog na ikaw atubangan sa balaan nga Dios, imong ma-realize nga dili gayud ikaw makapasar. Hinaot nga imo kining masabtan karon pa lang. Nabati ba nimo? Nga ikaw makasasala gayod? Gibati ba ikaw og kahadlok, higala? Imong gitan-aw ang imong kasing-kasing, wala na ikay lain pang nakita kundili ang imong kahugaw. Requirement kini nga kinahanglang makita nimo kung ikaw makadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan. Kinahanglan nga ang tawo makita niya ang iyang kaugalingon ingon nga hinukman atubangan sa Ginoo. Ug mao kini hinungdan nga siya mutawag ug magpakiluoy sa Dios. And the good news is that si bisan kinsa nga moduol kang Kristo, dili gayod niya isalikway. So, unsa man ang imong basihan sa imong pagpanghinambog? Kung ikaw manghinambog, kinahanglang manghinambog ikaw sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo nga sakripisyo aron ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw motalikod sa imong sala ug musalig lamang sa pagkamatarong ni Kristo, si Kristo lamang ang atong bugtong paglaom. Ibutang ang imong pagpasigarbo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Karon dayon, higala, hinaot nga imong itugyan ang imong kaugalingon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Saligi lamang ang iyang dugo ug ang iyang pagkamatarong aron ikaw maluwas, gumikan kay dili ka maluwas sa imong maayong buhat. Itugyan ang imong kaugalingon sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Ug nagsaad siya nga ang tanang nagtuo ug nagsalig kaniya dili gayod malaglag kundili adunay kinabuhing walay katapusan. Magampo kita. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo niining taknaa. Nagtuo kami nga ang imong pulong gamhanan, hait kaayo sa nga tanan. Kung duna may nakapamati karon nga sa sulod sa daghang mga katuigan nagpagahi sa iyang kasing-kasing, hinaot nga gidugmok nimo ang iyang kasing-kasing karon, O Dios. Ug siya maghinulsol, ug siya musalig lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug Manluluwas. Panalangini ang One Voice Christian Fellowship. Panalangini ang evangelistic ministries niini nga tinuod gayod nga gospel ang imantala sa mga Bible studies, bisan pa kung dunay street preaching or crusade or evangelism, that the brethren at OVCF will really be proclaiming the undiluted gospel. Salamat, O Dios. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.